So naatay tubagon karon nga gamay nga issue, actually gamay ra ni pero kinahanglan nato tagaan og insakto nga pagpasabot o paghatag og butang nga kinahanglan natong tin-awon. Kay naiuban moingon nga ini daw mga traditionalist mga panila kusog kay mo interpret sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika mura ra gyud daw og papa og obispo. So ang ilahang punto dili ka pwede makahatag or makasabot sa pagtuo sa simbahang Katolika kung dili ka Santo Papa o dili ka obispo. Sus kaluoy sa mga santos natong mga santos nga mga doktor sa simbahang Katolika nga dili mga obispo o dili mga Santo Papa like Saint Thomas Aquinas, si Saint Anthony of Padua. Kato sila mga banggiitan man to mga doktor sa Iglesia Katolika pero dili man to Santo Papa, dili man to mga pari. Pero nganong ang mga traditionalist is naamagid sila kusog nga musulti mahitungod sa pagtuo sa simbahang Katolika. Ngano man kay wala man sila naghimo or kami wala mi naghimo og mga butang og pagtuo nga din itudlo dito sa uban. Ang amo lang gisulti, ang ato lang gisulti, ang ato ang gituuhan, ang among gituuhan katong gitudlo mga deklarasyon sa simbahang Katolika nga gitudlo sa mga obispo ug sa mga Santo Papa ilabi na sa mga konsilyo katong mga dogmatic councils. So mo na nga usa na kada kong bakak, usa na kada kong butbot kung moingon ta nga mag-obispo na ka o mag-Santo Papa una ka aron ka makasabot sa pagtuo sa simbahang Katolika. Alibay lang na itong mga tao nga may basa-basa siguro. Pero ang tinuod, mamahimo kang dili masayop sa pagpanudlo kung ang imong gitudlo or ang atong gitudlo subay sa pagtuo sa simbahang Katolika. So ang mga pari, ang mga obispo di sila masayop pagpanudlo kung ang ilang gitudlo subay sa pagtuo sa simbahang Katolika. Kaya remember, ang simbahang Katolika basta mo tudlo, muhatag og deklarasyon, di na lang kinahanglan pa, di na sila mogamit og mga figure of speech. Ang ilang ginagamit is literal, explicit. So di na kinahanglan pa mo graduate pa og unsa pang klase mga doctoral tawag ining course. Ang importante is imong nasabtan atong nasabtan ang mga pulong literal ug explicit nga gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So ang akong challenge ni atong mga Katoliko nga tawag ining nagtuon pero dili pagid ingon nga ingon anak kadako ang pagtuon sa mapud nato nga maning kamo ta og subay pagbasa pagtudlo sa mga butang nga gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga nalatid na before pa ang 20th century. Kay pinaagi ni ana ato ang masayran, ato ang tawag ining maapsan kung unsa gyud ang hunahuna simbahang Katolika nga nilungtad og tawag ini nag-exist for almost 2,000 years ago na. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.